trust in you, Jesus. I trust in you, Jesus. I trust in you. Kitang tanan gitawag sa Dios. Ang maong tawag nang inahanglan og matinud-anong tubag. Kun daghan ang gipangayo gikan kanato, kini nagpaila nga ang Dios misalig kanato ug nagpaabot nga gamiton nato ang mga gasa nga iyang gihatag kanato. Kadtong musunod kang Kristo sa yanong kinabuhi nga Kristohanon o kadtong may bokasyon sa pag-alagad sa gingharian sa Dios, kinahanglan nga mahimong gawas nun. Walay angay nga makababag sa atong paghatag sa kaugalingon, siguridad man o kahakog, abilidad o kawili sa tao o butang. Ang Kristiyano kinahanglan nga mahimong gawas nun sa pagsunod kang Kristo o sa pag-alagad sa katawhan. Palihog manindog ang tanan, ug himayaon ta ang Dios uban sa malipayon ug gawas nun nga mga kasing-kasing. Sangalan sa mahag sa anak sa Espiritu Santo. Amen. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa sa kaninyo. Igsoon, mahinaot ko na kining santos nga misa kansang misyon mao ang pag dala og grasya kalinaw ug panalangin natong tanan lay pa tumong igsoon sa nang asa ta sa tagsa ka telebisyon nila magsimba karon, no? Kasang misyon mao nga atong mga igsuon nga lisod na, no, ang kalagaw layo, no, ang sakiton, kini isa gimugna sa simbahan especially for you, no, nga unta kini ato ang santos nga misa paghatag og panalangin, no, og kalinaw sa inyong kasing-kasing. Ug maandaw kita pagsaulog ng santos nga misa, basulan nato ang atong mga sala. Thank you.
Kita sa Dios magagagahom sa tanan pasiloon ang atong mga sala dalong adtos kinabuhing dayo. Amen. Himaya sa Dios dito sa mga lahangin. Kadait sa iyang mga ampo kita. O Amahan, gitawag mo ang imong mga anak aron magdakat sila diha sa kahayag ni Kristo. Luwasa kami sa kangit-ngit. Bantayi kami diha sa kasanag sa imong kamatuoran. Kini ang mong ipangayo pinagi sa mong Hesu Kristo imong anak, nga buhiog hari ubang kanimog sa Espiritu Santo, Dios nga osa hangtod sa kahangturan. Amen. Buot mo dugang si Eliseo og kondisyon sa iyang pagtubag. Gipasabot siya nga kinahanglang mosunod siya sa Dios sa walay pagbutang og kondisyon isip usa ka taong gawas nun. Ang unang pagbasa kinutlo gikan sa basahon sa mga hari atong paminawon. Ang Ginoo miingon kang Elias. Dihugi si Eliseo, anak ni Safat, nga taga Abilmiula, aron mahimong propeta ilis kanimo. Busa, mibiya si Elias gikan didto, og nakaplaga niya si Eliseo, ang anak ni Safat, nga nagdaro, ginamit ang napulog duha kabaka, og diha siya sa ikanapulog duha. Miagi si Elias kaniya, o gisulob ni Elias, ngadto kang Eliseo ang iyang kupo. Gibiyaan niya ang mga baka, og migukod siya kang Elias, og miingon. Pahalo ka una ako sa akong amahan, og akong inahan. Og unya,
musunod ako kanimo. Og si Elias miingon kang Eliseo, lakaw kay wala ko ikaw didi. Og mibalik siya, og gikuha niya ang mga baka, og giihaw, og giluto niya kini, og maoy iyang gisugnod ang mga yugo, og iya kining gipakaon sa katawhan. Unya, misunod siya kang Elias, ingon nga iyang katabang. Ang pulong sa Ginoo. Ikaw ang akong kapiling, O Ginoo. Ikaw ang akong kapiling, O Ginoo. Pantay ako, Diyos, kay nagatangop ako kanimo. Nagaingon ako sa Ginoo, ikaw ang akong Ginoo. O Ginoo, ikaw ang akong bahin, o akong kopa, ikaw mao ang akong swerte. Ikaw ang akong katambag ka na ko. Bisan sa kagabiyon, nakapahimang nukan ako ang ako kasi-kasi. Kibutang ko kanunay ang Ginoo sa akong atupangan. Kung nanaasya sa akong tuo, wala ko'y kahadlukan. Ikaw ang akong kapiling, O Ginoo. Pusa ang akong kasing-kasing nalipay, ug ang akong kalagnag sa diya. Ako sab nga lawas, nakapapiling diya sa pagsalik. Kay dilinimo biyan ang akong kalag, dito sa kahilanman. Nitugot nga ang imong butang alagad, matuno. Ikaw ang akong kapiling, O Ginoo. Tudluan mo ako sa puno sa mga kasadya, diya sa imong tuong kamot, hangtod sa kahangturan. Ikaw ang akong kapiling, O Ginoo. Namatay si Jesus aron paghimo kanatong gawas nun. Gawas nun, gikan sa atong mga sala, kahakog, ug sa tanan nga nakabahin-bahin kanato. Ang iyang espiritu sa kagawasan, mahimong buhi dinhi kanato, kun kita mahigugma ug mualagad. Ang ikaduhang pagbasa, kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo, ngadto sa taga Galacia. Atong paminaon. May kagawasan kita, tungod kay gihatagan man kitag kagawasan ni Kristo. Busa, pabilin kamo nga dili ulipon, ug ayaw kamo paulipon pag-usab. Apan kamo mga igsuon, gitawag aron makabaton ug kagawasan. Apan ayaw himua ang inyong kagawasan nga pasangil, aron maghari kaninyo ang lawas nung pangandoy. Hinunua, pag-alagaray kamo uban ang gugma. Kay ang tibuok balaod,
natingob sa usa lamang kasugo. Higugmaa ang imong isigkatawo sama sa imong kaugalingon. Apan kun kamo magpinahitay ug magtinukbanay sama sa mga mananap, pagbantay nga dili kamo mahurot pagkalaglag. Kini ang akong isulti kaninyo. Paharia ang espiritu sa inyong kinabuhi, ug ayaw patumani ang mga pangandoy sa tawhanong kinaiya. Kay ang mga tinguha sa tawhanong kinaiya, supak sa mga tinguha sa espiritu, ug ang mga tinguha sa espiritu, supak sa tawhanong kinaiya. Nagkasumpaki kining duha, busa, dili kamo makabuhat sa buot ninyong buhaton. Kun ang espiritu mao'y magmando kaninyo, dili na kamo ilalom sa balaod. Ang pulong sa Ginoo. Kaninyo. Santos ng Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Sa nagkaduol na ang adlaw nga si Jesus hapit na mukayab sa langit, mihukom siya pag-adto sa Jerusalem. Nipadala siya og mga sinugo na mag-una kaniya na mag-adto sila sa usa ka balangay sa Samaria ano pag-andam sa tanan alang kaniya. Panagdumili ang mga tao dito sa pagdawat kaniya. Kadayag man nga nagpadulong siya sa Jerusalem. Pagkasayod ni ini sa mga tinunan na si Santiago o si Juan, mingon sila, Ginoo, buot ka ba na magsugo kami na mag-ulan o kalayo gikan sa langit o maglaglag sila? Si Jesus milingi, gibadlong sila, ipadayon sila paglakaw ngadto sa laing balangay. Samtang naglakaw sila, may usa ka tawo nga miingon kang Jesus, musunod ako kanimo, bisan asa ka mo adto. Si Jesus miingon kaniya, ang mga milo may taguanan, ang mga langgam may mga salag, panwalay kahigdaan o kapahulayan ang anak sa tawo. Miingon ang tao, Sir, mauli una ako aron paglubong sa ako ang amahan. Jesus mitubag, pasagdi ang mga patay nga maglubong sa ilang mga minatay. Apan ikaw, lakaw, ug iwali ang gingharian sa Dios. May laing pag yung tao sa miingon, musunod ako kanimo, Sir. Patuguti una ako pagpauli aron pagpanamilit sa ako ang banay. Si Jesus miingon niya, kinsa gani kadtong musugod pagdaro unya magpuneg lingi, dili angay sa gingharian sa Dios. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Adtong June 14, gipagawas na ang tanang mga assignments sa mga kaparian sa atong archdiocese. Kanon, nilibaw na gilmog, kinsay inyohang mga pare sa inyong parokya. Ibaw na mo? O may baw? Nabalita naman ha? Nalipay mo? O naguol?
Kato mga padang ilang pinangga, mag-uol kita, kaya mag-ikan man. No? Kato mga padang, dili kay pinangga, malipay kini, lakaw na. Ay, sus, wala yung problema. Sa akong taman, mawag ng kinabuhi. No? Sometimes, igugmaon ka, sometimes ikaw gugmaon. Pero ako nang istoryahan tungkol kay, hinunupin siya ko itong June 14, na nagsugod yung dungag yung itanan ba sa pagkuhas assignment niya, dungag abli. Dungag yung abli ba? Sus. Kita yung gusto na akong, kalamantay mo ko ba? Kita yung gusto na akong sa mga pare ba? Nga, sus, daka mga naong nga murabag, murang nag, malipayon kayo ba as if singing hallelujah. Pagdaghan sa king naong nga ng hallelujah. Masabot ba ya? Kaya, ingo mong kundi inigod, kaya guidelines doon sa assignment, mga man, katong niya taga sa syudad, ato na sa layo, di ba? Na culture shock, oy. City boy ko gagod, yun himo na kang barrio boy. No? Ligre niya, mingaw. Lahir niya kayo. No? Niya kay barrio naman, di lang kay doon na kay itawag to cultural shock sa social shock. Napagin ang financial shock. Ngayon niya doon na kay makulikta ka, mabot mag-libo-libo-libo man. Gatos barrio, piso na ba yun, kapin? Shock sa Jesus. No? Naman sa guidelines nga, itawag na ito, ang tigaanag ka ng gahong to moderate o kahakura, mura ba, naas ba edad, mga 50 kapin, niya ka ng mga seniors ba, muna din na, sad, no? Muna na, naas ay power shock. Nga itong una, na taas ka, senior ka, kanon, membro lang ka. Munang uban, murug, nag-kusmod. Maka-imagine ka ba nga, mauniron ang feelings diha sa mga pare na ito. Kung di ko sa kapare, yun nga, nishare na ko ba, nga yung ibuhat yung assignment, pagkibaw niya, kikaya sa syudad niya, gito sa layo na, gato gini agyon. No? Gato niya talan. Nga, pag-uli niya, isusin niya nga ito, niya siya, niyor ka nang, share niya ba? Stampay itas ang assignment. Layo kayo. Napay gitawag na ito, ang labing na kong bukid, duha ka oras, habal-habal, panuksta. Nagi ka na kasi na yun. Kanya, dako ang lugar, juta rin mga tao, pero nang juta rin si kulikta ko nun yun. Kanya, kagubagis ko binto yung taon. Kayo nun pa. Yung mga tao ang atusan, mga bagay naman, bahayin-bahayin, doon ay politika sa kadaghang trabaho nun. Na ikaw niya, usapan ka. Lipay ka. Usapan ka. O, atras ka. Sa dili, oy. Ikaw nga. Nagyo siya nga. I think it is challenge. I feel challenge. Nalipay ko. Hanggit kini challenge kini na ako. Lingon siya. Niya, lami kayo yung sultin niya. Niya siya. Bahala na. Basta na ay kalag. Basta na ay kalag ng luwason. Walagyan siya ko. Kumbati na ni. I was so happy and attitude ba. No? Basta na apay kalag. Kung na'y kalag, naluasunon, I'll be there. Bisa kumbati na ni. Kanindot yun, o katong attitude sa pari, aba, maoy mo kailap sa tanan ba. Kaya mauna, Kristo nga the Spirit of Christ. Mauna, ganyan si Banghilyo, ang nitabo ni Kristo. Doon na siya trip to Jerusalem. Is Kristo ba? Bato sa Jerusalem, kaya dito, ato matuman ang iyang misyon, no? Sa kaluwasan. Dito. Yeah, he has to go. No? Ibao siya, abot niya nga ito, murang nagdakbunon siya, patyunon siya, but iyag yung muad, he has to go. Wapagani, nagplano pa ganyan siya padong dito, ibabagan na siya mga tao yun, and welcome na siya.
But why nagahunong niya, he has to go to Jerusalem. Bisan pa, gitawag to sa mga peligro ni ini, pero siya, tingon siya, I have to go. Harun mawali ang maayong balita. Mga isoon, maunay hagit sa ginunatunhi ka ng tanan. He's inviting us, no? To follow him to that mission. To follow him. At to, uban ta niya kaniya. Nagani kinihang mission na, ato nga dawat ba yun eh. Pagbunyag na ito, hindi mo, idihugan mo sa pare, no? Nga ikaw hari, propeta o pare, ang mission na ito, gihatag na diha sa bunyag. Nana, gihatag na. Di lang ang misyon. Ang grasya sa Espiritu Santo na magkaya na itong mga grasya nga at matuman itong misyon. Na. Mabito, ano kong pangutana? No? Are you willing? Kita ba? Are you willing? Are we willing to go? No? To follow Christ sa itong misyon? Sa kinabuhi. Gaandam ta, na? Nga mong sakripisyo, haro mawali ang mga balita, ug atong tumanon ang sugo sa Dios. Are you willing to sacrifice? Hagit na ito tanan-tanan. You know, ang what does it take haron nga kita atong misyon na ito, makatumata sa misyon na ito. Kining misyon, alang raw din tanan. Ato alang na itong tanan yun, no? Mga madrika, pari, o tanan nga mga binunyagan. Iba ba ka, ato ang mga misyonero, lipa mga madrig, mga pare, no? Nga misyonero yun. Ang ilang pangandam ba? Because si Baus Las lang misyon ba? Muna nga, they have to prepare. Mukuha gis la anang vows of poverty, no? Vows of obedience, of celibacy, no? Haron nga, mingon na ba, nga murag, ang kalibutanon bitaw nga mga butang nga himong babag sa ilang misyon, they are free sila to really serve the Lord. Kini mga bagyo sa Venezia, no? Butang sa kalibutan, attachment sa tao, kaya ang kini gitawag ato kaguling una-una, munang kuha lang ng haron ma, kuha sila poverty, obedience, and chastity. All for the kingdom. Haron nga sila, matuman la ang ilang misyon. Kita mga isoon din kasi Ebanghilyo karon, yakit sa da. No? Ngayon, sa katawang iduol ni Kristo, unsay pong ni Kristo, andam, no? Kita, address to us ni, kaya kita sa, yakit sa da, kaya binunyagan man ta, andam willing baka, no? Willing ba ka mo alagad sa simbahan o sa misyon bisa pa naas tumang kakabos o kalisod? Tumang kakabos. O sa'yo po sa Ginoo, kung musunod ka na ako, timan iha, why garantiya yun? May pa rin mga milo, doon ay taguanan, ang langgam doon ay salag. Pero di ko kapahas na hindi mo lugar nga makapahulayan ka. No assurance of security. Hagit niya. Katubitaw na ingon to si katong anak ng CBD ba? Doha ka anak si John o James. Kaya ingon inahan. Ayon sila nga. Si mo, Ginoo mo, kuyog mini mo ha? Paulo mini mo. Pero ika, maghari na gani ka. Ako speak as right o left hand. Aron nga, mahimutang mi. Dili ko kasiguro naman ni anak. Pero labing siguro mo ako, masunod muna ako, imna ang kupa, ang sakripisyo. Siguro ang sakripisyo kung masunod ka na ako. You have to let go. So, unang pagbasa, nakita ta si Elisia, Isaias, no? Naghatag niya ang mantel sa pagka-profeta. Iyang gidawat, sige buhat, ano? Daghan man siya mga karnero, mga baka, iihaw niya tanan, nabiyaan niyang tanan, harun pahuluhat niya sa misyon. Nangisoon, kita ba? Bukutan noon ka, anda ba ka mo alagad sa simbahan? Bisag wak kayo makuhang kwarta. Anda ba ka mo alagad sa simbahan? Bisag ka,
Muro sakripisyo. Huwag kay ingon na to. Makuha sa imo kinabuhi. Kada hagit na to na. Ay, laing hagit kaduha o. Kaduhang tao. Andang baga, no? Willing ba ka mo sunod ni Kristo? Sunod ni Kristo, ha? Huwag andang mo sakripisyo sa imong minahal sa kinabuhi. O people you cherish. Andang baga ni anak. Kadinhin, ingon na Ginoo. Nga kung ikaw gusto ka masunod ka na ako, no? No? Nanghin siya, masunod ko na mo Ginoo, pero pula isa ko ha, ako sa manangin, ako sa ilubong akong girikanan, masabot niya, unya, ikamatay akong girikanan, ano ako, mo, sunod din mo, unya, ikamatay na lang. Ginoo, dili. Kung gusto ka masunod ka na ako, ang minatay, ilubong. Let them be buried, pero ikaw, ubal ka na ako. Wala ba kung sige pasabot yun, ano ba nga? Talawa ba nga? Siya yung priority yun. Kini ba ang itawag na itong misyonero ba? Mga mother, for example, mga pare. Talawa, ilang ibuhat lang. Oh. Ilang give up ilang pamilya, ilang give up ilang privilege to marry for the Lord. For the Lord. Yung kita sad, may suon, yagit sa tani-ana. Nga, we're able to let go ba nga sa atong misyon ha atong misyon sa kinabuhi ang misyon biya di ba ingon gitawag tug atulakas mga lagyong lay iwali mo ang balita it could be a mission nimo sa imong pamilya sa imong magtiayon you have your own mission ba nay ini mga bulana daghang anniversary wedding anniversaries pila gutok anniversary nga akong i-officiate nga 60th anniversary 50th anniversary 24th anniversary no nga usually ako ang paagi ini nga una ko mo celebrate mag-interview ko nila para mahibaw ko ba nga amutan ako unsa may sekreto ninyo nakalahot mo nakalahot tayo mag 60 years in marriage dun mo sa 60 no ibaw ka na nakurot di ko ni ini ingon siya you know father in English you know father kay ko siya labing is nanduha sila nanduha ko ang sekreto na ko sa amin father siya ay katawa father ha ingon siya kami wag may pulig ingon sa isip ko sa I love you. Hindi mo tubag din ko sa I love you more. Tiguang na, I love you more. Mo ilang sekreto. Kaya kada sultin li anak ko, no? Ha? Kada sultin li anak, sila, muro bag, maka-adjust, ma-understanding sa isip ko sa. Kaya mayroon ka I love you, and mayroon sa I love you more. Ma, ang ilahang tasan maoman, di sila mag-ilo good o kinsay, kinsay number one ni pamilya ha, kinsay magbuot, kinsa, kinsay number two, kinsay number one. Huwag yun. Unang understanding kay sila. Understanding kay sila. Nag-ilo sila kinsay mustan under. Wa, dili kay wa. So, wa, it's beautiful. It's beautiful. Mabitaw ko, andam ka mo alagad sa Ginoo, musunod sa Ginoo, musunod mo follow sa mission niya. Andam ka nga musakipiso sa imong panahon, panahon mong andam ka mo share sa imong kaalam, andam ka mo share sa imong hang, itawag itong bahandi. Those are yours. But then, andam ka mo halad yun di ana, for the sake of the kingdom. Tarawa, time for the Lord. Kwao ni mong time dili sa liaw-lingaw sa madyong. That's for the mission. Ikatulo din ang tao ni doon sa Ginoo. Ang Ginoo, o gusto ka musulog ka na ako, andam baka, ha? Andam baka yun, mupatuo sa akong gisulti to obey me. Kaya ikinig katulo, dingon mo siya nga, ang Ginoo nga, magdaro gani ka, no? Agyo lingi-lingi. Focus yun. Agyo lingi-lingi. Focus yun. Kaya magliko-liko ka, na, di maayon mo pagkadaro. May isoon, kita mga Kristiyanos ba? No? Ang kita ang Kristiyan nowadays ba? Usay, ang saway sa mga tao na to, kita yung mga Kristiyanos, ang Katoliko, na sige lang liko-liko. Ingon sila, ng mga Kristiyanos karon ang musimba lang sa bunyag, mabalik, ikasal,
Ikatulo, minatay na. So katulo na mabalik. Tulo ka liko-liko. Kanya, Kristiyanos na kaana. Ay, nabunyagang Kristiyanos na kaniana. No? Is that being Christian? No? Musimba ka, as if mauna, kung musimba manggali, sa kita, apel tayo kapulungan, is that being a Christian? Is it following Christ? Dili. Unsa may following Christ? Ingon si Kristo, ang buhato niya mo focus, tumana ang akong sugo. Ito yung mga Kristiyanos, mga tao, nga nahibawas pulong sa Diyos, o nagtuman ini, this is what makes us a follower of Christ. No? Kanang itawag itong mga atong layandayan diya, simba-simba diya, o wata magsunod ni Kristo, di ito tinong mga Kristiyanos. It's easy, no? Becoming a Christian, you just get baptized. But being a Christian, you have to do the will of God. You have to obey ang pulong sa Diyos. Mangisoon kitang tanan, doon natin misyon sa kinabuhi. Ang ginikanan, misyon ninyo inyong pamilya. To preach Christ there. Pagdaas pamilya. Kaya tayo sa mong trabaho, naakim mo ng misyon. Kami ka mga pare, doon ay misyon sa parokya. Lain ta, doon ay misyon nga di na mo mahimo. Di mo kailog sa inyong pamilya. Kamu yung misyonary ni anak. Whatever mission in your life, sulti antika, basta if you follow Christ, if you follow Christ, ay yung mission na akauban ni Kristo. Basta naa ka o naa, nagsunod ka ni Kristo. Ang imong mission, mission accomplished yun. Amen. Nagatuo ako sa Dios, samahan magagagahong sa tanan. Ubuha sa langit o sa yuta. Ang Jesus Kristo yung anak kabugtong Ginoo nato. Panampo sa lalang sa Espiritu Santo. Yan ang Maria na Birhen. Usakay sugo ni Poncio Pilato. Nang sa krus na matay o gilubong. Ikonsan sa mga minatay. Narugalo na banghaw. Isaka sa langit. Galing ko sa to sa Dios amahan magagagahong sa tanan. Kandito mabalik siya ang pagkong sa buhi o sa mga minatay. Nagtuo ko sa Espiritu Santo sa Iglesia Katolika. Kabitan sa mga santos, pasaduan sa mga sala, pagkabanhaw sa lawas, kinabuhing dayo. Maigsuon diha ni Kristo, gitawag kita nga maghimong gawas nun. Mag-ampo kita sa tuwang amahan sa langit, magpadayon kita pagtubo diha sa kagawasan, mingon kita Ginoo, dungga kami, nga nangamuyo kanimo. Nga ang atong simbahan, dili unta mabilanggo sa sistema sa gahom ug bahandi kundili mahimong mapabusanon ug maalagarong simbahan nga gawas nun alang sa Dios ug sa katawhan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Nga ang mga pangulo sa kanasuran maningkamot sa pagpatunhay sa matuod nga kagawasan ug kalinaw aron ang mga lungsuranon magpuyo nga malinawon ug puno sa kasiguruan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Nga maangkon unta sa tanang katawhan ang kagawasan gikan sa pagkaulipon sa pagpakasala ug maningkamot sa pagbag-o sa kaugalingon. Mag-ampo kita sa Ginoo. Nga sundo nato ang mga lakang ni Kristo, sinalikway ang garbo ug kahakog aron mahiusa kita diha kaniya isip katilingbang mahigugmaon ug maalagaron. Mag-ampo kita sa Ginoo. Nga si Monsignor Teofilo Camumot, obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar. Mag-ampo kita sa Ginoo. Nga ang mga igsuon natong nangamatay, madawat na nila ang hingpit nga kagawasan gikan sa epekto sa buling sa sala. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoong Diyos, himuha kami tinuod nga gawas nun, aron magpadayon namo ang pagtuman sa imong plano alang sa justisya, kalinaw kagawasan. Kining pangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen.
Ampo kita kining sakripisyo dawaton sa amahang magagagahom sa tanan. Ginoong Diyos, namo pinagi sa imong mga sakramento, yatagan mo kami sa gahum o sa imong grasya. Nangamuyo kami ng kining misa, magtabang unta namo sa kanunayon pag-alagad kanimo. Kiniyam gipangayo diha ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amen. Pasalamat kita sa itong Ginoong Diyos. Amen. Sanctus nga amahan Diyos tunay magkagagahom sa tanan. Ang imatanong gayon, magpasalamat kami kanimo kanunay sa nanapit pinagay ni Kristo among Ginoo. Kaysa kining katangalahang buhat, pinagis misteryos Pasko sa pagkabanhaw, gitawag kami diikan sa yugo sa salaos sa kamatayon, nga nanian ang himaya. Tungod ni ini, ginganlan kami karon og piniling kaliwat, harianon nga mga pare, lungsod nga balaan, o katawhan nga iyang kaugalingon, aron among isangyaw ang tanang sanang dapit, ang gagahuman nimo nga nagtawag ka namo, gikan sa kangitngit nga nasa mataho mo nga kahayag. Busa uban sa mga anghel mga santo sa langit, nagasangyo kami sa imong himaya, dahil sila huwag hunong nga pag-awit. Santo, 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 Santos tuburan sa nagkasantos. Padalay mong espiritu na pagsantos ni mga gasa. Mahimo kinialang ka namo. Lawas dugo ni Kristo among Ginoo. Pasakit siyang kagalingon, mikuha siyag pan, pasalamat o mipikas. Mihatang niningad to sa mga tinunaan o miingon. Dawata kinininyong atanan o kanaa. Kay kinimong akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Jesus, I trust in you. Jesus, I trust in you. Jesus. Ikuha siya sa kalis, ipasalamat o pag-usab o midayig. Mihatang iningan to sa mga tinunaan o miingon. Dawata kinay Panginoon ko mga tananggikan ni ini. Kini mo ang kalis sa akong dugo sa bagong tunay nga kasabutan. Ang dugo nga giula alang kaninyo alang sa tanang mga tao. Aron mga sala mapasaylo. Buhat ta kanhi ron paghandong kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo buhay sa katapusang Handong sa kamatayan pagkabanhaw ni Yesu Kristo, naghahalad kami kanimo amahan. Ning paans kinabuhi kalis kaluwasan. Pasalamat kami kanimo, tugay mo kaming giisip, nga ngayon nga matubag mo alagad kanimo. Himuha kaming nangalawat sa lawas dugo ni Kristo, mahiusa unta sa Espiritu Santo.
Nung lumigin mong simbahan sa tibuok kalibutan, mahingpit kami din sa gugma. Uban ni Francisco, among Papa Jose, among Obispo, sa tanang mga pare. Nung iyo sa mga igsuong nangamatay, malaong nga banhaw silag tanang nangamatay, dalis pagsunong sa kahayag sa imong naong. Kaluyi kaming tanang makaambit kami sa kinabuing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios. Uban sa mga apostoles, ugstan na katuman sa imong kabubutang latas sa katuigan. Uban kanila, amo kang daigon, amo kang himayaon, pinaagi ni Jesus Kristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, diha kaniya. Gihatagan ha kanimo magagagahong amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog himaya hangtod sa kahangturan. Ampo kita sa itong amahan, itong gamito ng mga pulong kitulos itong manunubos. So sa tanang daotan, hatagi kami sa kalinaw ning panahuna. Tinabangan si mong kaluoy, malikay kami sa la, kanunay malayo sa tanang kasamok. Sa tanang kapaabot kaming malaumon sa pagbalik ng Jesus Kristo, among manunubos. Kas mga apostoles, ang kalino ibilig ko kaninyo, kalino hatag ko kaninyo. Ayot na naman mga salap po niyang pagsalig sa imong simbahan. Sibo sa imong kabuto, hatagi kami sa imong kalino o kahiusa, ikaw nga buhi o hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Kalino sa ginoos ko na manaag kaninyo. Manaag sa kita pa nag-inig suunay. Come on.
Diyos nga gawagtang sala sa kalibutan mula hangtod itong gidapit sa bangkete sa Ginoo. Ampo kita. O Ginoo kini Eucharistia, ug ang pagkalawat makaambit unta kanamo sa imong kinabuhi. Magtabang kanamo pagdala sa imong gugma nga nis kalibutan. Kini gipangayo diha ni Kristo among Ginoo. Amen. Magampo alang sa mga masakiton. Langitnong Amahan, gidawat sa imong anak ang kasakit kamatayon sa krus. Ritudlo ang bertud sa pailog, liyas kasakitan. Dugang pangamuyo, among gihalad, alang sa masakiton. Nga nag-antos tungod sa kasakit ug balatian, pagkamong gipili siya, aron mahimong santos. Ang iyang kasakit na iusa sa kasakit ni Kristo, alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kini among gipangayo, pinagi sa among Ginoo Kristo, imong anak. Nabuyo kahari, umang kanimo liyas kay usa sa Espiritu Santo. Diyos hangto sa kahuran. Ato ang pasalamat, donors and sponsors nato, atong mass participants, readers, psalmists, lay ministers, and altar servers. Ato ang choir from Sacred Heart Parish, Cebu City. Why name special? Celestial Voices. Choral. Elizabeth Choral. Celestial Guild, congratulations. No? Offerers, Maria Teresita Welwaiko and June Dagami. At our pilgrims and lecturers, St. Nicholas, World Apostolate Fatima, Basak Mandawi. At ang mga isuon sa El Shaddai Group. Yeah? Recently, nag-anniversary ni sila. Thank you for coming. Ang Ginoo man naa kaninyo. Manalangin ang Diyos pagagahom sa tanan, Amahan, Anak, ug Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa dali ninyong kalinaw ug gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos. Ang atong topic mission, no? Yan indot kaayo kay nakahinumdum ko katong nagmission pa ko mga tumi sa bukid at tumi sa lagyo kay nga parokya. Una
nahitabo nga why sakyan na na kay nagabian nami no wa nay sakyanan pero nabaw migliili atong dihay silong unya dihay dihay sakyanan pero nakapark na nya among gihangyo tong nigawas dihay tao nigawas nga among gihangyo nga mahimo ba brad dad ami didto kay wa nay sakyanan no nagabian mi nya gidami didto ni sugot siya no way tingog gidami didto pag-abot sa kuan luoy kaayo pag-abot sa poblasyon kay girokrokan siya wanted the eton driver imagine wa good siya mo balibad ni drive lang siya na mo unya moingon ta to siya nga di na lang ko sister lain na lang no kay wanted good siya nya kibaw na siya nga wa to siya nya wa man siya mo surrender but you know non good siya mo to ni tabo pero ni gihan ni iyang kinabuhi. So diha ko nakaamgo nga kita dieng mga laiko okay ra kay mga madre no, pari no, kana na mao bitaw nang nisud mi aron pagsilbi sa Ginoo. Pero kining mga laiko pareho ra akon tan-aw, pareho ra gyud tag mission, no? Grabe pa siguro usahay ang mahitabo sa laiko. Labi na sa mga inahan, samahan, no? Daghan gyud kayo sister kay sa giingon ni Monsignor kay dunay focus pero kaning laiko usahay walay focus kay daghan man giatiman atungod na kay daghan sila giatiman labi na sa kalisod sa kinabuhi di na sila mahinumdom pero what they are doing actually is a mission di ba bugat sister usahay ang atong kaakuhan dili gali gyud sa miingon nga maka-focus kay usahay ma-diverted aring usa kay matimbang asa kaha ang mas unahon ako mas labaw pang nagkinahanglan nga usahay ma-neglect ring usa nga which is also important tungod sa kadaghan sa atong mission. Yes, ang nindot lang huna-huna honor nga kitang laiko, ang laiko ba maguna-huna lang yun nga tanan niyang gibuhat mission na. Anything good done to a neighbor is a mission. Mao mang yun ay translation, definition anang mission. Na pareho ba ni Kristo ba? Nganhi siya, no, nagpakamatay siya para lang ta maluwas. Na kita po, usa-usag yun nato kan labi na kitang mga binunyagan. Eh. So maabitaw ni Monsignor, ingon bitaw siya kitang mga binunyagan. No? Na tataw jug ay diha sa binunyagan nga gitagaan ta sa tahas. Oh, kanang pagbuhat ani atong mission kay nagkalain-lain man daghan sa kayo taggasang gihatag sa Ginoo diin ato nga magamit haron pagpaambit ngadto kanila sa atong mission in our own special way, little ways. Dili lang ta conscious kaayo pero actually what we're doing is mission. Kada adlaw na gina sister gimo every day whether sa jeepney magsakay ta maglakaw ta sa kalsada usahay makita nato na mga bata nga bulingit kaayo wala nay pagkaon nya kita nagbitbit diri nagkinagang ta sa atong pagkaon what is our mission diha so maka-share diha pag-share nato sa atong ginagmay nalipay siya so nakalipay ta naka-save pud ta niya. Sa wala pa ni buto ang Mount Pinatubo, adto sa mga ita, nga nakita na mo, sister, nga, welcome ka imi nila, nagkat-kat gid mi sa kabukiran, nagkapandol-pandol, nagkaligid-ligid, kaya ito nga son, mulogsong, na ay mga sapa, pero that was a part of our journey, although nga, gipanglutan ang among mga tiil, pero nindot kay among feeling pagkahuman, ang among gishare nila, nakita na mo nga pagkanindot, ang akong pangutana karon hinaot nga ang atong mga leaders sa country itong mga gobyerno kay daghan karon nila left out nga to hinaot nga duna pud sila tahas ilang misyon kun unsaon pagpahigayon aning atong mga kaigsuunan nga tua sa halayo kaayo usahay di na gid maabot Monsignor unsa kaha ang atong mapaambit nga to sa mga layo na kaing dapit na to mga kaigsuunan. Ilang pangutan lang, mission impossible.
Deklaro ko tani, ano? Ang misyon na do daghang ang misyon, no? Pero atong do na tay misyon na movies busy ni possible misyon mo sa pagdato, misyon whatever it is. Pero ang misyon nga naa nato ha, nga isibinunyagan, ha? Mao ka na ang gitutog pagpalambos ng harian sa Dios, pagpaambit ni Kristo, ang gugma ni Kristo, ang pulong ni Kristo o si Kristo nga tos ng katawahan. Unya, timan ikini, no? Usa pag-abos labing layo kayo, simple lang kayo, no? Simple lang kayo. Kada humagmisa nato, humang nato madawat sa Kristo niyang pulong, humang to makalawat, nato sa Kristo nato. Mingon ng sibahan, karon misa es, misyon na ka, no? Tapos ang misa din, eh, dalaan nyo ang kalinaw o gugma ni Kristo. Kada misa na to, misyonero ta. O kitang manimba mga Isu, makasabot na giniana. Kita, doon tayo nalain tang area of mission, di ba? Inahan ka, naas yung pamilya. May mission din ka na, kaya mga anak, way simba-simba, yung banaw, way simba-simbasan. Tingalay ka, maestra ka, nakakasin mo yung eskulahan, mawag na yung ma-reach out ni mo, di na ma-reach out sa pare. Mawag, sige layo. No? O niya, sige, bitabo ni mo diha sa, tarang sa kanato din, eh. Doon na mo'y field work, no? Doon na mo'y area of responsibility nga, doon na mo'y contact. Kung kada misa na ito, ato lang tumana itong misyon, no? We are sent to a mission yun. Idadaan ninyo ang gugma ni Kristo, ang kalinaw ni Kristo. Bring it there. It's as simple as that, no? Doon nila kang misyon. Pwede itang misyon nga rin gitawag na itong pagbuntog sa gobyerno. Lain ang misyon na ours, misyon kaya nadawat ito, gikan sa pagbunyag na ito, pagsabuag sa mga balita, uban ni Kristo. We should spread the love of Christ, si Christ. Kung maabuti sa asas kalibutan, basta lang kada Kristiyanos kinaan nata sa asang suuka, maabuta sa telebisyon, kung kita makasabot lang kita, ang tahas lang yun, na si Kristo ang ginoo nga naakan nato, atong ipaambit ka nato, sa atong maabot, imong friend, imong classmate, share Christ, as simple as that is already a mission. And you are accomplishing the mission if you share God's love, God's forgiveness, Christ to each other. Basta lang, humang misa, go and spread the word. Mission.